Hello mga kabisdak. So laing sugilano na usab ang atong mapaminaw karon sa handumanan sa usa ka awit. Ang atong magtatampo nagngalan og Robinson. So kini si Robinson na nakakita og usa ka babae nga iyang minyuan. So siya padayon sa trabaho apan ang iyahang nahimong kauban nga babae iniglakaw niya sa trabaho mulakaw pod. So sa laktod pagkaistorya binuang hantod nga iyahang nabulgar nakit-an gid niya aktual nga naay kalabing-labing ang iyahang babae. So baniko ninyo sa pagpaminaw sa sugilano ni Robinson sa handumanan sa usa ka awit. So kung kinsa pa daytong wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, tabangay ko ninyo nga motaas subscribe mo sa akong channel aron makatabang sa ako. O i-click na lang po ang notification bell para ma-update mo sunod upload. So salamat kayo ato nang isunod ang maong drama handumanan sa usa ka awit. Handumanan sa usa ka awit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Robinson. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sanay di na lang. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Mabinay, Negros Oriental. Agar tumatatampo dagdasingan nga Robinson. I love you, B. Oh, Robinson. Mani tinuod, B. Love ti ka. May chance ka kunin mo? Ang tinuod, son. Kinahansad ko nimo. Kuno ka na, uyab na ta. Oh, Robinson. Ako na kang gisukot. Salamat, B. Ngawa ko nimo pantusa og dugay. Salamat kay kaayo. Haya ko nimo, gisugutan mo kang bibi. Lipay sa bitaw kay ko bay. Ngaya kong gisugot. Pengen ko nas bibi bay. Kay swerte no kay ka, nga nagkauyab ka niya. B, dugan ang kita nga nagkauyab. Mag-live-in na lang ta? Live-in? Mag-live-in ta. Wa pa manggugoy kwarta nga para gastos tong kasal. O nga, mag-live-in na sa ta? Sige. Anya, asa man tapuyo? Kuan, kaning namamilaing bahay nga wa na mo gamita. At wala tapuyo dito. Sige. Kumusta ang bagong minyo bay? Bagong minyo, god. Unsa man, nakasal ako? Minyor ka bitaw waga na. Uy, hey, na makikaipon nga babay. Nala, mamang ka. Pero, lingaw ba yasan ni nga, kuan, kanang doon na kay matawag nga asawa bay? Kay iniguli na ko, gikan sa trabaho, nanay mo andam sa itong pagkaon. Maugid bay? Nga ikaw, pangita nagbabay. Aron na mo atiman ni mo. Be? Kuha sila kong dao? Di man din eh. Be? Wa man diha sa inyo, Robinson. Ha? Asam di siya ma? Ako man tong nakitaan nga nilakaw. Ambot ko na into paingon. Diyan man di ka. Ano makaganyan sa kong pag-abot? Ay, niatro ka diyot sa kong amiga dong, uy. Nagpahibaw unta ka, nga mulakaw ka. Mitsa unta ka na ako. Magpahibaw pagit ko nimo?
Nakadiyot raman ko. Bibi. Huwag ka na masuko man ka. Kinsa may dili maglagot nimo? Kadiyot raman kay ko. Mananghit pagid ko nimo. Sige na, sorry na. Ay nalang ko kasukogod. Sorry na. Naagi mga babae ngayon anak bay. Gamay ra bikil ba? Nagkalitan ko sa batas ang ipakita ni Bibi na ako ba eh? Ano ginaingon bay nga kinahanglan nga imo yung patas lang imong pasensya kay ngayon mamang kaniya. Uy. Noon sa mas Bibi nga nagsige magkatawa nga nagkatubang sa cellphone. Be, katug na eh. Ayun na lang katugong. Papakado ka ah. Kasi na nakachat mo. Nagsige malagi kagkatawa diha. Sa mong sisi. Nabo ko may classmate na kayong kulit kayo. Nalingaw lang ako sa mong konbo. Mo ba? Ya, una lang ko ni mugtuog ha. Kay may trabaho pa ko ugma. Maayo kay nakitaan ti ka, Robinson. Oh, kay nganom day ma. Bantay-bantayin ang imong ka-live-in, ha? Kay ikaw ra ba yay gibantayan, ana? Kung mulakaw ka, mulakaw sab na. Unsa ma? Kaysa may nag-ingon? Di na kinana may baw ka. Tubaga lang akong pangutana. Asa man kapaingon na ng mulakaw ko? Ato lang mo gusto kong mga amiga, good. Ano itay may magdi mo ganang mulakaw ko? Huwag sa may gusto ni mo. Na magsigi kog mokmok din sa suok. Magpaabot kung kano sa kamo abot. Kapay ba sa'yo paabot ni mo, ha? Gikapoy na ko din isbay. Maayong ganing ilayas din, he? Bibi. Mayo kina sayo ang among trabaho. Makapauli ko sayo. Ako ni rumay bahuan kung milakaw na basab si Bibi. Cute yun mo, eh. Si Bibi na may kulog ka lalaki yung... Sweet ka sila. Bibi! Unsay buti Robinson? pasabutin niya ako nakita. Ngano may kuyog kang lalaki? Og sweet kayo mo. Iyak mo iya ba eh. Sa'yo yab. Mao na Robinson. Siyang bago na kong uyab. Ako ni classmate sa una. O ganun mo malikibuhat ako. Ngano nakita makagain? Naliyaman ko di mo ba na? Excuse me? Biliti ka ba na? Iwa pa ta makasal. Imo ra kong kalib-in. Og may katungod kong mangitaglain. Pauda ay nga pirmi ka mula ko kay may katagbo di kang laing lalaki. Kasakitan nagibuhat mo na ako, may. Sorry, Robinson. Nawa na akong gugma ni mo. Mapangita na naglaing babae nga para gyud mo. Bibi. Ginawa ko naman lahat. Wa gyud ko magdahom. Nga binuangan na day ko sa babae nga akong gimahal. Sa pagkakaroon, nagpabilin pa kong single. O nagpaabot nga unta, may tarong nga babae nga maabot sa akong kinabuhi. Dini na lang kutubog, dagang salamat sa pagtagad nining akong suwat tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Robinson nga teka mabinay ni Gross Oriental uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga dekalohan, sana'y di na lang. Sana'y di na lang. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing magubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gitapit sa papadaha. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi na naglibot sa kaawit.
I-address lang ni ining tulumanon. Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Uba ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pagpamina. Di na sana